Hey, how's it going guys? So karon istoryahon na to ang ako ang skincare routine. So first of all, dili man siguro tanan naga skincare routine kay puros mga hamis. Diba? As you can see, dili ko nga nakahamis. Na po yung mga bugas-bugas, na po yung mga lakra-lakra and marks and stuff. Pero i-share lang ako sa inyo guys, nga before ko nag skincare routine, daghan pa jud kaayo og mga bugas-bugas, daghan ko og kanang mga marks. Pero ever since nag-start ko sa ako ang skincare routine, kay nagales siya. So karon i-share na ako sa inyo kung unsa ang ako ang skincare routine og unsa ang ako ang paghimo sa ilaha. Yeah. So ang very first na ko nga tip sa inyo is maghilamos. So kabalo naman siguro mo, diba? Unsa ang paghilamos? Dili man siguro na liso, diba? So first of all, maghilamos, and sa akong paghilamos nagagamit ko ning Beauche na sabon. So para mas matipid na ko siya, ginakat na ko siya into half, and then cut na po into half, into half, into half, antod sa mugamang siya nga piece. After nako maghilamos, ang ginagamit nako nga product is kaning Celeteque na pang-exfoliate. Kita ninyo. Ang purpose aning gentle exfoliating facial wash kay para to revitalize tired looking skin. Yeah. And pang-remove pod ni siya og dead skin cells sa imong skin. Yeah, tama ba ang term? Pasay nga na. And then after na ko mo gamit og exfoliate, after nagagamit ko aning toner. So ang toner na akong ginagamit is Collagen by Watsons. Kani kay para ma-close imong mga pores daw to prevent pod mga acne, mga bugas nimo. Ang toner gina-apply na ko siya daily. So akong tip sa inyo dira mo maggamit og toner before matulog. And then last but not the least na ako ang ginagamit kay kaning aloe vera gel. So napalit na ko ning aloe vera gel for like 100 pesos, and effective siya. Para sa ako effective siya. I don't know kung sa uban sa inyo guys. Pero naka-remember ko na na story ato sa KMJS nga nigamit siya ani then na infect na daot iyang diri ang side kay nagamit siya gingani. Gusto lang naman daw ni Daniel kuminis ang kanyang mukha. Pero matapos daw niyang gamitin ang isang moisturizer, ito ang nangyari sa kanya. Actually, ang katuyahang napalit kay fake. By the way guys, pag magamit mo exfoliating facial wash na product, ang ako ang tip sa inyo use it once or twice a week lang jud kay isug kayo ni siya nga chemical sa inyong nabong, promise. Yes, so that's it guys for today's video. I hope you like this video. Make sure to give it a big thumbs up if you did, and don't forget to subscribe. Click the subscribe button below, and beside it is the notification bell. Click it also for you to be updated on my next video. So yeah, bye bye.